man! Mawadan og kwarta or mawadan og uyab? Kuan lang, uyab. Kay kwarta na, kinahanglan mo ginato. Uyab, baka kita raman. Mawadan ka uyab. Oh, wala na kayo uyab. Kay minyo naman. Mawadan og kwarta, ma'am. Ngano man? Kay kung naanguyab niya, wala ang kwarta, di ka mabuhi. May pag mawad ag kwarta ay mawad ag uyab man kaysa kwarta. Importante jud, di ba? Nang kay uyab. Na pero layo. Apit na sa mawadan, ma'am. Duha na mawa. Ang kuan, ang kwarta ug ang uyab. Ari lang ko sa mawad anog kwarta. Kay ang kwarta dali rang pangitaon kay pwede ka makapangutang. Ang uyab dili jud. Sakit po kayo mawad-an og uyab. Mawadan o kwarta na lang. Anong dalang? Way lain. Tuwa may kwarta. Uyab, uyab. Mangita pa po. Way kawadaan. Mawad-an og kwarta. Kay ang kwarta ay gamitonon magay, ang uyab pwede ra may lisan. Trabaho ako ang kinahanglan, di ko na uyab. Ano man ba din? Ang kapoy man na, sir. Sugod man ka sa unon, biso na kay problema ba? Mawadan og uyab. Dali ra mangitag trabaho. Uyab lisod ta mahalin gud. Trabaho na rin ako Okay. Kanang kuan man makatrabaho ta, makakita man tag kuan atong kinahanglan sa atong kinabuhi nya kanang atong pangonsumo nato di ta magkalisod-lisod. Masakit nang mawadag trabaho. Kay? Kaya ang pukoy uyab. Saman!